41. Hebrews chapter 13, versikulo 35 paingon sa 31. Acts chapter 13, verses 35 to 41. Okay, so amen. Sa verse 36, kay sa ilang panahon, nagtuman si David sa gisugo sa Dios, ug unya namatay o bilubong, tupad sa ilang katigulangan ug nadunot. So si David, si King David, siya may pinaka grabe jud nga king, nga hari sa Israel. Diba grabe ka isog, na wala jud bisan kinsa nga nakapildi kay David. Pero si David namatay, gilubong ug nadunot. Apan ang gibanaw sa Dios wala madunot. Busa mga igsuon ko angay na kamong masayod nga pinaagi kang Jesus gisangyang diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala ug hibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya naluwas sa tanang mga sala. So igsuon mao ni siya hinungdan nganong dasig ko, nganong dasig ka, o dasig ang tanan sa pagpangalagad sa Dios. Kaya atong nasabtan nga ang atong mga sala ang nagpasaylo, ang naghinlo nato gikan sa tanan nato mga kadautan, labi na jud no sa una nga panahon. O bisan pa man no nahimo na tang anak sa Dios natay mga butang nga nabuhat nga grabe jud na nakapasubo pag-ayo sa Dios. Pero nga napulong sa Ginoo nga si Jesus Christ lang pinaagi sa pagtuo ang tanan nga nagtuo kaniya naluwas sa tanang mga sala. So, glory to God, kinasabtan nimo bitaw dasig ka, kinasabtan man nimo kung unsa kadako, unsa kadako kahimuan nga si Kristo nagpakamatay, nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo. Kibalo ba mo? Already na mo mga kibalo ba mo nga kung si Jesus Christ wala pa siya nagpalansang sa krus, kung nakasala ka ganina langay nagpasaylo karon, dili ka mahinluan sa imong mga sala. Kibalo ba mo ana? Nga kung si Jesus wala pa nag-sacrifice siyang kaugalingon gilansang sa krus, sabihang nakasala ka gahapon, sabihang nakasala ko ganina kay lingko, dili ko pasayloon, dili ko hinluan sa Dios sa akong mga lapses na nabuhat kaganina, kagahapong adlaw, gahapon o unsa na oras na nakamata, dili ko mahinluan sa Dios ni anang tanan ng mga failures na akong nahimo kung si Kristo wala pa nagpalansang sa krus. Kapantay mo sa ng word na hinlo. First John chapter 1 verse 9. Igsuon. Tanawa. Sige ka na lang ang verse. Sinong tanawa gani ang pulong sa Dios. Unsa kadako sa gugma sa Dios kanimo. Munang ayaw jud kaluya. Ayaw jud huna-hunaa nga sabihang bunalan ka ang Dios wala na nagpangga nimo. Tanawa gani. 1 John chapter 1 verse 9. Unang Juan, kapitulo 1, versikulo 9. Apan, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya mga tarong ug matinumanon sa iyang saad, mapasaylo gayon sa tanan. Naabay nabilin? Naabay pili? Kung unsa ka bugat, unsa ka gaan, sa tanan na
sumpay. Sa tanan na mapasaylo sa tanan na to mga sala ug maghinlo. Di ba naisumpay? Masalamat sa Ginoo kay nagtanaw sa mo diha. Naanaway nakita nga sumpay? Usay sumpay kay pareho ko basa. Og ala. Usay sumpay og maghinlo sa usa man sa tanan natong mga kalapasan. Kibalo ba mo? Kung ang tao, kung dili ka hinlo katubangan sa Dios, bisan pa man tuod o ipakita nimo sa kadaghanan nga okay jud ka sa Ginoo, ikaw mismo si mga kaugalingon, makaingon jud ka nga walay kalipay. Makaingon jud ka nga sayang jud kayo ang atong Domingguha ay. May pag sa balay palang daan ako nang isetol ang akong kaugalingon kasing-kasing sa Dios. Gisito lang ako ang pagtumot, ang akong mga kasuko, ang akong mga kabalaka, ang akong mga feelings willing nimo ihatag ang tanan, buhaton ang tanan para sa Dios. Ang ato ra jud na o gusto magmulipayon diha sa pagpamalagad sa Ginoo. So yung Dios, no, kung wala si Jesus nagpalansang sa krus, dili ta mapasaylo and dili ta mahinluan. Kumantay mo ka na magsimba, nga ma-feel jud nimo nga ikaw ra isa, wala kay paki bisan imong tingog, wala nagkadimao, pero feeling nimo may kagtingog. May tabot na siya kung sa taong pagsimba, naara sa imuha igsuon, timanin ang Dios wala jud nagdumot nimo. Nagdumot siya sa sala. Nagdumot siya sa pagkagahig ulo sa tao. Pero gigugma ka sa Dios. Naara sa imuha kung gusto ba ka nga mag-enjoy ka sa pagpangalagad, sa pagsimba karon. No, kung gusto ang imo ng Dios ni halad nimo kaugalingon nga buhing halad. Buhi biya ka balaan. Therefore, i-apply ang pulong sa Dios. 1 John 1:9. Ug makapahimuot kaniya. So, igsuon na dira sa verse 37. Ug hibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniyang naluwas sa tanang mga sala. Butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises, di man ni? Busa pagmatngon kamo aron dili mahitabo. Excuse me? Kaninyo ang giwa sa kapatata, mga mayubiton, katingala o pangamatay kamo. Kaya duna ako'y gibuhat sa inyong panahon, nga dili gayud ninyo tuuhan. Bisan kon adunay magsugilimon, kiniini kanino. Glory to God. Kay dili ta sama sa mga Pariseyo, sa mga tao sa unang nga panahon na nangamatay tungod sa pagkahig ulo, sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Dios, ato dayon nga gisunod o gituman. So, salamat sa Ginoo ni anang tanan. No, akong gihangyo ang tanan nga lingkod sa
No, pray ka. Ang po ka, dili aksidente nga, mao ni ang pulong sa Dios na gipapot niya dili ka nato. Mao ni siya ang verse tungod kay nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing no sa matag usa kanato, and gusto sa Dios nga ma-enjoy nimo karon nga magdalig ka, nga magsimba ka. Although dili nimo memorize ang lyrics, pero ang imong kasing-kasing na naadjud na nga tudloan ka sa Ginoo. Naadjud na ang pagsimba nimo sa Dios. No, pagkadungog nimo sa lyrics, bisan dili ka kamao, maningkamot jud ka tungod kay naa ka sa presensya sa Dios. Okay ang imong kasing-kasing diha at ubangan sa Dios. So ang pagkaigsuon no ang Dios sama sa akong na experience mausad ang paghigugma sa Dios nimo, nagpaabot ra jud siya sa imuha kay gusto siya mga pasayloon ka ug hinluan ka sa tanan nga mga sala, mga failures nimo kaganina, kagahapon, sa previous, sa past. So igsuon ang imong buhaton lang, dili na ka magpalansang pa sa cross, but isugid sa Dios ang tanan. Lord, salamat Ginoo sa tanan. Lord, sa imong pag-convert, Father God, sa imong pag-istorya, Ginoo, dili ka nako, Father God, sa tanan nga mga butang Ginoo nga akong nabuhat kani adto. Lord, grabe ang imong gugma kanako, Father God. Lord, dili ka Dios sa pagdumot, kundi ikaw ang Dios, Lord, nga buhi, Dios sa gugma, mapailubon o puno sa kaluoy, Father God. Lord, salamat Ginoo kay walay lain nga nasayod sa kasing-kasing nako, Father God, ikaw lang. Lord, ikaw lang ang nakakita Ginoo sa tanan, privately, publicly. Lord, in Jesus' name, ang imong hukom Ginoo matarong gayud, Father God, kay nasayod ka man sa tanan. Lord, dili ka nako, mabisan pa man ako huna-huna og kasing-kasing, Father God. Lord, you know everything Ginoo, ug walay natago diha kanimo, Father God. Lord, salamat kay imong mga kanakan Ginoo nagatuman sa imuhang sugo sa pagpaubos o sa pagsugid kanimo Ginoo, whatever mga babag ni Satanas nga buot nga mupugong kanamo sa pagsimba, sa pagdalig kanimo, Lord, na malipayon, Father God, in the name of Jesus. Tanan nga mga sala, mga butang Ginoo, mga yugo ni Satanas na hinungdan nga dili kami, Lord, matinud-anon o takos sa pagsimba kanimo, Father God, in the name of Jesus. Ang tanan akong pagabalion, pagadumugon, gapuson o ilaban sa hadis in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Satan, bilus sa tanan nga mga kanakan sa Dios sa MOPLGC in the name of Jesus, o dili na gayud ka makasamo o makapugong, makalawgaw sa mga kanakan sa Dios in the name of Jesus, because we are confident that we are the children of God, and Lord, nagipasaylo na kami sa tanan namang mga sala Ginoo, dili tao ang nagsulti, but ang Dios na among amahan, ang Dios na nagluwas kanamo, ang Dios na among gilaalagaran, mao gayud ang nagsulti niini, Father God.